Jesus ko, pasiluha kami sa among mga sala. Lusa kami sa kalayo sa impyerno. Dadala ka ng kalagad sa langit, labi na katong kinahanglan sa imong kaloob. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay, mao ang paghalad sa batang Hesus didto sa templo. Ang panghitabo. Atong hinumduman kung giunsa nila ni Maria ug ni Jose paghalad sa batang Hesus didto sa templo ngadto sa Ginoo aron sa pagtuman sa balaod. Ang maong paghalad usa ka tilimad-on mahitungod sa iyang kamatayon sa krus. Pamalandong. Sa atong bunyag kita gihalad ug gihimong balaan ngadto sa Ginoo. Nahimo usab kitang kabahin sa iyang simbahan. Ang intensyon alang niining dekada. Magampo kita nga atong mahiusa ang atong kaugalingon, ang atong mga plano ug mga kalihukan sa adlaw-adlaw ngadto sa Dios. Amahan namo nga nasa langit, pagdayeg ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong ginayan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuwa luwasa kami sa daotan. Amen. Magmaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen.
O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala. luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan ka ng kalag ngadto sa langit. Labi na kato nagkinahanglan pag-ayon sa Lord. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay mao ang pagkakaplag kang Hesus didto sa templo. Ang panghitabo atong hinumduman kung unsa kadako ang kalipay nila ni Maria ug ni Jose sa dihang ilang nakaplagan ang batang Hesus sa templo human sa tulo ka adlaw nila nga pagpangita. Pamalandong usahay ato usab nga mawala si Hesus. Kini nga misteryo nagtudlo kanato nga ato siyang pangitaon diha sa pagampo ug sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong pagkaplag kaniya magdala kanato og kalinaw og kalipay. Ang intensyon alang niining dekada. Magampo kita alang sa grasya sa pagpangita sa Dios ug nga magmatinud-anon kita kanunay sa atong mga buluhaton. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang Kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualawasan kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa